sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. O ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Raimundo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sana. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Camansi, Montevista, Davao de Oro, nga tumatatampo nagdasingan nga Raimundo. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Robelin. Raimundo, Muna'y tinuod, Lin. Sa sige na tugtawag-tawag, no? Nainlove na ko nimo. na-inlove ka na ako. O pag itang magkita, Igor mo kong nagsunod sa akong feelings, good. May chance ba ko nimo, Lin? sure na gid ka, kanay gugma ka na ako. Sure na, good. Sige na. Sagtan ako ba? Sige na lang, uy. Uy na, ako na kagisawin. Tinuod. O lagi, kayap na ta. Salamat, Robelin. Hayag ni mo gud. Ikayab naman ka. Gikaloyan lang taon, bay. Nya, kano sa mo magpakasal? Kasal, good. Sa man di ay pagminyo na ro magkakaon taglitsyon. Unya na, bay. Ako pa ng plano hug bayo. Kumusta, Lin? Okay ra. Gusto na kong makakita nimo. Ha? Magkita ta? Asa man ta magkita? Adto lang sa Tagum. Sige, magkita ta. Ikaw ni, Lin? Ako intawin. Huy, nga sige magagtutok na ako. Gibatian ka sa kong naong no. Di, oy. Gigwapahan ako nimo. Atik sad ay. Tinuon lagi. Kuwapa kay ka. Og ikaw ng babae nga akong gipangita, Lin. Ang babae nga gusto na kong mahimong inahan sa umaabot akong mga anak. Raimundo, Mamay noon kay nakita na mo si mong uyabay. Nalipay sa bida ko, bay. Kay nakakita na ko ni Robelin sa personal. Nya, sa man gwapa. May itsuras na, bay. Bay. Magpatabangon niyo ko nimo, ha? Sa unsa man? Mamahay ko ni Robelin. Ha? Mamay ka? O, Lin. Mamahay na ko nimo. Sure na gid ka nga imo kong pakaslan, ha? Uy. Unya ka na sa man ta magpakasal? Basig sa sunod tuig pa ta magpakasal. Ako lang sa kang pamayan, aron di ka mailog slain pa. Sigurista ka, ha? Siyempre, guwapa ba yung akong uyab? Kuyaw na kung paunhan ko. Maong pamayan di ka. O pagkahuman, tadoon ka na ako dali sa amo. Mag-iipon lang una ta, samtang magpaabot ta sa pizza sa tong kasal. Ikaw? uy, hinahinay ako pa. Sabihin ko, dugay na kong nangandig ng pangkot di ka. Marting na mahitayon ka na ako. Kay mo na mong giapasa. O sasab ni. Pero, love tagit ka. Mong pasakti ko sa kumpaton mo. Rebelin. Raimundo.
Recorded by X Thunder Gaming. Raimundo, may kinakita ta. Ah, nganom day, auntie. Kana ba si Robelin? Nganom day, auntie. Dili ba pag-uraman mong nagtipon, anak? Oo, auntie. Wapay usa ka buwan. Unya ganong dako naman nagtiyan. Oh, Kuan dong. dugay na ko nakabantay nga murag lahi ang gidakon sa imong Pero ako lang nagibaliwa. Pero karon nakabantay na gyud ang akong iyaan. Lin, mahiwo bang sultihan ko ni sa tinuod? Dong, Ayaw lang ko bakaki, Robelin. Sultihin ako. Kung ang dako ng imatian. Mabdos ka mandaan. Sawa pa ta mag-ipon. o Raimundo. Pasaylo ako. Pasaylo ako gawa ko masulti ni mo bahin ini. Sa diyang nakailat ta. Mabdos na ko sa una na kong uyab. Pero wala siya magpakita na ako sa diyang iyang nahibawan nga mabdos ko. Unsa? Hangtod ka nagkauyab ta. O gisugot na lang ko nga magtipon taron may ilong amahan ang umaabot na kong anak. Pasilo ako no. Kung dili ka makadawat na ako, mahimo man nga mubiya ko dinis inyo. Ayaw. Raimundo, Ayaw. Di ka mahimong mulakaw. Mupabiling ka din sa amo. Tandang ko mo imakan sa pagsabak, Robelin. Ingon na anak, di ka kamahal. salamat dong. Day. Day, Robelin. Robelin yung pultahan, day. Day ko'y gidang lami para nimo. Day. Nakatuog mo tingnan ni Bihana. Huwag mo niligilak. Day, diyan ako. May dakong lami para nimo. Huwag mo sa Robelin dito eh. Ah. Huwag na sa tayong yung mga gamit. Ayin mo kasi ah. Kalimtin ako dong. Ug ayaw na sa kong pangitaa. Nga naman. Hain mo day ka. Di anak ko sa lalaki nga nakapamabdos na ako. Oh. Mong kalimtin na lang ko. O salamat sa imong pagbangga na ako. Robelin. Ay, kalimtin lang tong bayana bay. Ay, Nahigog mo na ko niya, bay. mao lagi. Unya, saan man nga to, ana magkahasas lalaki nga tinuod nga na nag-iya niya. Bay, Mao nga kalimtin lang to. Ay, di ako ihatag ni mo ay. Kalingawi ni. sa na, daga na. Eli, may anak na ni siya pero buwag sa bana. Gaya ko number, bay. Kay ako ng pagkikitaan. Unya, makadawat ka na ako. Nga may anak naman ko. Di na ko igsapayan kung unsa man ka. Ang importante nga, magkasinabot ha, Maricel. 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 Raimundo. Dong, may isulti ko nimo. Unsa man na? Mabdos ko. Tinuod ka, Maricel? Oliki. Nagpalit man gani kong pregnancy test. Unya, positive cute. Kumao na, mahimo na dili kong papa ini. Pohon, pohon. Sige na, maningkamot kong maayo. Aron may magamit ay panganak ni mo pohon. Ante,
Nanawag malagi ka. Aron pa hibawon ka nga gidana mo sa ospital si Maricel kay mga anak na. Oh, mau ba? Palihog lang na akong atiman ni Maricel, Auntie Be. Kay di pa ko mahimo mubiya sa akong trabaho din eh. Na, sige, ako lang unay bahala dire. Ari dayon diri sa ospital inik-out ni mo, ha? Oh, Ante. Asa naman ka? Mapagay pag-out na ko, Ante. Muanan ako daya. Ayaw na lang padayong ari. Ha? Nga naman. Niabot ang bana ni Maricel gikan sa Manila. Oh. Ug di aros ospital. Unsa? Mo ang paglikay na lang do. Aron dili ka madisgrasya. Oh, Ante. Kalimtin ning bayhana. Kay ako ra ba ning nadunggan nga magtipo na silang balik. Oh, inuo ko. Sorry kayo, bay, ha? O sasabkos na kaingon sa mong gidangatan. Okay na ba? Ay, basulay mo kaugalingon. Walang gitingal ko swerte sa mga babae. Niya, sa may plano ni mo ron? Malarag ako sa Manila, bay. Basin pa og tuwa dito nga akong swerte. Sige, bay. Ayo-ayo sa dapit ngay mga tuan. Salamat tindahan kay nakakita di kong trabaho din sa Manila. Maining niya ako sa layo aron makalimot ko sa mga kasakitan sa kong kinabuhi. Ay, salamat nakarelax na gid ko. Mag-cellphone ang una ko. Before ko matuog. Uy, di may ini friend request na ako. Ria ang iyang name. Ako na i-confirm. Naaday ko sa gawas ron? Ni Ataon. Maong, nangita ko og chat. Pawa sa kalaay ba? Nalipas ako nga, nag-aila ta. Aron sa bugaan ang akong dughan. Broken hearted ay ka? O lagi? Kung mauna, magtawag-tawag na lang ta. Aron malingaw ta. Maayo pa. Ha? Nahigugman na ka na ako? Mana, Ria. Sa sige na tag video call. Wala ko makabantay nga. Nahog na akong pagbati diyan mo. Parehas na og gibati mo na. Nadotlan na sad ko nimo. Kung muna, kita na. O, Raimundo. Sige. Pabuton ko yung mo papauli, ha, Ria? Ayaw pang itaog lain ha. Pabuta ba yakit ko? Promise na ako ni mo. Pabuton di ka. I love you. I love you too, Raimundo. Nalipay ko nga nagkauya ni Ria. Kaya ako na nakalimtan ang mga masakit nga mga panghitabo sa akong kinabuhi. Ug maayon ta kon siya ang babae para nako. Kanimo Ria kon namati ka karon. Magpaabot ko si mong pagpauli. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagay ni Raimundo nga taga Barangay Kamansi, Monte Vista, Davao de Oro. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga reklahan. Sana. Sana'y hindi Ang mong kaagi, gibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo galing utubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukit ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Iadres lang ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa
Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood.